kapulisan nangayog tabang sa publiko sa pagtudlo sa mga pulis nga adunay kadudahan nga pagkaadunahan. Tulo ka pulis sa Highway Patrol Group gipasakaan na og kaso atubangan sa korte tungod sa pag-ambush ug pagpatay kang Attorney Noel Archival ug mga kauban. Sakop sa Highway Patrol Group giambush sa tulo ka tawo nga nagsakay og motorsiklo. Ang pulis wa maigo. Centenarian nasunog uban sa balay nga iyang gipuyan. Ang iyang tinustos nga tabako ang gituhuan nga hinungdan. Internet-based nga mass text messaging system giinstalar sa Kapitolyo sa Sugbo. May hapon Sugbo, Kabisayan, ani ana mga balita uban ang kinatibuk-ang puwersa sa News 5 Cebu karong adlaw Huwebes, petsa 25 sa buwan sa Setyembre tuig 2014. Ako si Glenn Soco. Inyo sa ming madungog simulcast sa Radyo 5 101.9 News FM alang sa mas komprehensibong impormasyon. Ako si Georgia Herrera. Patay ang usa ka 101 years old nga lola human na paig dihang nasunog ang iyang balay nga gipuy-an sa Barangay Banila, Dakbayan sa Sugbo. Iyang tabako mao ang gituuhang sinugdanan sa sunog. Leslie Caminada Vistil, Sugin Limi. Wa na matabang sa kabumbiruhan kining panimay ang gipanagian ni Leonora Palumpon. Pasado alas 10 sa buntag, nahitabo ang sunog sa St. Michael Road, Kasambagan, Barangay Banilad. Dawato na lang na mo ang hitabo. Wa na mi mahimo kana siya. Igo na lang ang mihilak si Sylvia Sim sa nadagatan siyang apuhan kay wa nila masalbar tungod sa kabaga sa aso. Matod pa ni Sylvia, nanimaho nga sunog ang ilang panimay nga gisundan sa baga nga aso. Dali silang nangayo og tabang apan mikatap na ang kayo nga gikan sa kwarto siyang apuhan. Pagka na kay diring aso sa sud gikan sa kwarto sa akong lula kanang wala na nila maalsa, instead na ay silingan nga nagdalag fire extinguisher, tulo ka buk fire extinguisher, dili na matabang. Ang biktima nga si Juanita Arcaya nagpangidaron na og 101 years old. Sa iyang pangidaron, kusog gihapon kining magtustos og tabako. Dako ang pagduda sa kabumbiruhan nga kini ang hinungdan sa sunog. Siyempre nagpagkatug niya, wa niya napaw ang iyang tabako. O niya na tagak dito sa fumba o sa mga masunog ang mga sinina sa sulod. Mito nga usab sa nasunugan si Vice Mayor Edgar Labella og mipasalig sa paghatag og hinabang sa kabanay sa namatay. Ipasusi usab ni Mayor Michael Rama kung nakadawat ba sa 100,000 pesos nga financial aid sa mga centenarians si Juanita Arcaya. I would even suggest it, look it out, natin 100,000 diba? Kung qualify to, give it 100,000, kung basing matagaan na to siya. Giban aba na mo kabas sa 100,000 pesos ang danyo sa sunog. Leslie Caminada Vistil, News 5. Himamato ni Cebu City Vice Mayor Edgar Labella ang labaw sa Office of the Building Official aron hisgutan ang mga panimay nga huot ug mga agianan kini subay sa naitabong sunog sa Barangay Banilad kaganina. Sa pagbisita ni Labella sa fire scene, iyang nakita nga hilabian kahuot sa dapit, hinungdan nga di dayon makagawas ang mga tao. Mao nga ngayan gyud sutaon sa obo ang tanang panimay aron ma-check kung duna ba kini insaktong agianan. Nga bisan kini mga private properties ngayon nato gipaabangan at tan-awon gihapon sa duna gihapon ta intervention. Kay dili lang nato tan-awon nga ang kagianan sa truck. Pero ingon ani bisan ang tao maglisod og agi. Ha? So this is a kind of a wake up call that we have to really look into and Dismayado ang mga apektadong residente sa Galaxy Compound nga gipang-demolish kagahapon kay wa kuno musubay sa kasabutan ang korte. Wasab sila musalig sa giingong relocation site nga gisaad sa nakapalit sa maong luna. King Perez, Sugin Limi. Unumpa sa 15 ka mga panimay sa Galaxy Compound, Barangay Magikay, Dakbayan sa Mandaue ang naguba sa demolition team kagahapon. Kinisubay sa gipakanaog nga writ of execution ni Mandaue City Regional Trial Court Presiding Judge Mercedita Dadole Ignacio nitong Marso 2014. Kasagaran sa mga gipang demolish, way kabalhinan tungod sa kalit nga hitabo. Napalit sa Pro Foods International Corporation ang lot 555 nga dunay gidakon nga kapin 11,000 square meters. Way abiso. Wala. So wag mo kaandam. Ang abiso ra, so diretso guba, mao ra istorya ha na itabo na mo jud karon nga murag natawag jud kung sa mga dagko pang grado mo istorya may ngug harassment.
Dunay apila ang Homeowners Association at ubangan sa Court of Appeals human mihukom ang Mandawi RTC nga ipademolish ang mga panimay sa maong luna. Matod sa pangu sa Homeowners Association nga wa magkuwang ang mga mulupyo sa pagcomply sa gimando sa korte sama sa pagbayad sa rental fee, supersedeas bond ug attorney's fee. Duna sa gihimong pre-demolition conference tali sa mga apektadong habig niadtong Agosto nga giorganisa sa Presidential Commission on Urban Poor. Subay sa mga panaghugpong nasabutan nga duna pa ilaing pre-demolition conference humanwa pa maresolba subay sa writ of execution nga gipakanaog sa Mandawi RTC. Mao nga matod sa pangu sa Homeowners Association, wa mituman sa sabot ang mga hintungdang buhatan. So kay wa pa may desisyon, nagpaabot mi nga i-release unta ang TRO aron dili mahitabo ang maong demolisyon. Hinuon subay sa mando sa huwes gipasabot ni ini nga wa pa maka-file og petition for review ang mga apektadong residente at ubangan sa Court of Appeals siyang gimando ang demolisyon. Mao nga nagpabili ng jurisdiction sa kaso sa mga kamot ni Judge Ignacio sa pag-authorize sa execution sa demolition. So labing maayo siguro ato ipakita kay kami ang amo gid anong hangyo nila. Si Judge Ignacio mutaga mohatag sa taon siya. Tawhanon nga kaluoy ug Diyoson nga kaluoy sa mga biktima karon sa demolisyon kay nagabang man sa intawon mi ngadto sa korte. Wa mosalig ang mga apektadong residente sa gisaad nga relocation site sa Pro Foods Incorporated kay matud pa certificate of ownership lang ang ihatag sa mga i-relocate nga residente inay titulo. Nya gawas pa ang tagiya sa yuta dili man kang kuan James Oy kang Justin Oy man. Nya mo pa-relocate na mo dito si James Oy man. Kana sa Pro Foods. Oh. Ni mo muhatag sa relocation nya. O mo claim si kuan si Justin di hawa lang gyapon mi dito. Nga ato na ditong yuta sa gihapon balhin na pud mi. Inaana kung dapat ko di ba relocation na gyud na. Nasayran sab nga way igong suporta gikan sa kagamhanan sa Barangay Magikay, ingon man sa kagamhanan sa Dakbayan sa Mandawi. So munang ako dako kay ko no? Pagmahay sa mga hinsa nga nahimutangan ni maong problema nga wa gyud sila mga assistance no bisan man lang kun una sila gi-offer namo nga mga pagkaon akong mga kauban wala kintaw ni mga paniudto wala mga panihapon. King Perez, News 5. Subay sa maong balita, matod sa Commission on Human Rights nga legal ang gihimong demolisyon sa Galaxy Compound. Matod pa ang mga residente mo'y wa misunod sa mando sa korte o wa matarong og tambag sa ilang abogado. Ryan Sorote, Suginlimi. Wa nagiday tsansa nga mahunong sa mga residente sa Galaxy Compound, Barangay Magikay, Dakbayan sa Mandawi ang pagdemolish sa ilang mga balay. Kini ang giklaro sa Commission on Human Rights human mireklamo ang mga residente sa giingong di makaangayong kinalit nga demolisyon sa ilang mga balay kagahapon. Wa matud pa mamati sa tambag sa CHR ang mga residente nga musumiter og supersedeas bond sa Court of Appeals. Katulas bad di ba? Ako nag-edad ka. Ay labog ko, di ba napatuo kay kuwari ka dahil kaya action sa CA, ikaw ina yung lawyer kay para kakuwalay batog. Alagim ko si tinuod ba? Bugtong makapahuno unta sa demolition ang temporary restraining order sa CA apan kadaghan ng gibasura sa Appellate Court ang ilang hangyo. Wa sab kuno mi kooperar ang mga apektadong residente sa gipahigayong pre-demolition conference uban sa CHR, Department of Social Welfare and Development o Presidential Commission on Urban Poor. Diya mga parties, respondents ka, diya bail sa relocation societies mo. Kabo mo bail kay busukol mo. O, kasi taborog. O, magulbo sila kay billions yung gasto. Sa matulog ng billions, kung dili yung katagiyan, nakadili at yuta. Ang dulan 200 ka mga residente nga mitambong gipanagan og relocation site sa gagamahanan sa Dakbayan sa Mandawi didto sa lungsod sa Konsolasyon. Wa sab magkuwang ang mga tag-iya og ang nakapalit sa luna kay may pahigayon silang pre-demolition conference 30-day notice sa wa pa ang demolition og relocation. Matod sa CHR nga daw sa wa matambagi og tarong ang mga residente sa ilang abogado kalabot sa ilang kaso. It seems sir nga murag ill-advised sila sila. Yes, of course. Ill-advised sila. Kaya mismo mga tao ito, dapat tayo nagkabagay ito mga tao doon sa Daplin nga, other party, ilang to realize that kay ilang representative, sige lang awing abot, yeah, sa kibawag po.
Gipadayon sa demolition team ang pagguba sa mga balay karong adlaw, bitbit gihapon ang court order gikan ni Regional Trial Court Branch 28 Judge Mercedita Ignacio. Ryan Sorote, News 5. Gihangop ni Mayor Michael Rama ang posibilidad nga sa Sugbo ipahigayon ang APEC meeting inay sa Legazpi City, Albay tungod sa pagbuto sa Bulkang Mayon volcano. Sa phone interview kay Rama, mingon kini nga dugay na silang andam sa mga dagko nga panagtapok sama sa APEC. Gihulagway ni Rama nga usa ka dakong oportunidad sa Sugbo. Ang kalihukan hinungdan nga andam gyud siyang mudawat sa maong hagit. Bisan pa man sa kaandam, iya gyapon giawhag ang tanan nga nakigalayon kaniya aron mahimong mabulokon ang kalihukan. Gikatagtang karong umaabot Disyembre ipahigayon ang APEC meeting. I have been in advance looking at it that Cebu City should prepare for all APEC matters. Why? Because that's why there is a need for the city council to be proud and be helping. Partisan politics should be done away with. I welcome the development and we have to receive the challenge. Gitunong karong tuiga sa kagamhanan sa Barangay Tisa, Cebu City ang ilang labing unang Siomai Festival nga gihimo karong semanaha subay sa kasaulugan sa kapistahan ni San Lorenzo Ruiz ang ilang patron. Inila ang maong barangay sa lamian nga Siomai hinungdan nga daghang namaligya niini sa maong lugar. Gawa sa kapistahan ni San Lorenzo Ruiz, gisaulog sab ang 25 ka tuig nga kasumaran sa pagkatukod sa maong parokya. Magtigi ang 14 ka mga dalaga alang sa titulong Miss Siomai Festival Queen karong Sabado sa gabi. Aduna sa himon nga street dancing karong Domingo. Hatag usa ka programa nga ato yung establisar ang identity sa Barangay Tisa. Kaya kung kining pagsugod nato mabiling ang atong panaghiusa ug panag-uban alang sa kayuhan sa tanan kay ako. Gasoline station sa Barangay Talamban gitulis sa duha ka armadong tao nga nagsakay og motorsiklo. Guardia sa maong gasolinahan gidisarmahan. Sugin Limiray pasaporte. Gitulis sa duha ka armadong tao nga nagsakay og motorsiklo ang Petron Gasoline Station sa may Barangay Talamban, Dakbayan sa Sugbo pasado alas 11 kagabi. Nagpatubil pakunuhay sa ilang motorsiklo ang duha ka tulisan. Pagpunta sa patubil sila 50 nya itubilan ako. Pagtubil ihatag sa bayad nya pagdaw sa bayad pagdaw ako atong talikod atong usa kay duhan sila tindiol sa gwardiya gitiunan ng gwardiya kadang sa armas niya. Asoy sa gwardya sa maong gasolinahan kinsa duha pa lang kaadlaw nga na-assign dinhi. Iyan ang gipanid-an ang linihukan sa duha samtang siya naglingkod og nagbasa-basa og newspaper. Apan wa siya makalihok, diyang giduol siya sa usa og gikuha ang iyang service firearm nga shotgun. Pagbasa ko niya sa amo to nga ninaw ko sa action og barog. Barog ko amo to nga nibunot mi siya og 38. Pagbunot niya amo to nga niya ana din siya nga chip ay lagpalag chip ambilan na imong armas kay para wayon tabo nimong dautan. So mato akong gatan ko akong armas mato nagana ko sa kungamot kay akuan niyo ko silyo niya ko amo to anam siya alag lihok chip. Matud sa pamboy og sa gwardya nga ang laing lalaki maoy miduol og misud sa cashier ug gikuha ang halin nga balor sa dulan 20,000 pesos. Suma pa sa cashier nga iya dayong gihatag ang kwarta tungod sa iyang kahadlok kay nagbitbit kinig armas. Ablihan ang kahoy, diretso kuha kwarta. Nya nihatag kadayon wa siya mution di ay. Di ko nga ni nagdala ganig kuan armas. Nagdala siya armas. Oo. Deklarar sa tulis. Ana siya ayaw palag ha kay kwarta ra ko ah. Human manulis, misibat dayon ang mga tulisan paingon sa kabangkalan. Ugwa na maapsi sa responding kapulisan sa Talamban og mobile patrol. Dunay daghang CCTV camera ang maong gasolinahan nga makatabang sa pag-ila sa mga tulisan nga nagsulob og dili full face helmet. Makita na pang manawang sa mga suspect ko niya itong ma-identify. Ray Pasaporte, News 5. Kung ang mga sakop sa Highway Patrol Group mao'y gitumbok nga suspect sa pagpamanhig patay kang Attorney Noel Archival ug mga kauban nitong Pebrero, kaganihang buntag ang usa ka sakop sa HPG 7 ang nabiktima sa pagpamanhig.
Andrea Patenya, Sugin Limi. Mato ni SPO2 Jose Marcial Donoso, ang Chief Clearance Police Non-Commissioned Officer sa HPG-7, ikaduhang kinabuhi na niya karon, human siya nakalingkawa sa pagpamanhig samtang sakay sa iyang puti nga Toyota Grandia, alas 7:50 kaganihang buntag. Pibalibad siya sa pag-atubang sa camera atol sa interview, alang sa seguridad sa iyang pamilya. Mato ni ini, gikan siya sa bahay sa iyang anak sa Konsolasyon, ug padung na untang mutrabaho. Samtang nag-drive, giablihan niya ang bintana sa may driver's seat, dihang kalit nga gibugal-bugalan og mga batanon nga nagmotorsiklo sa may highway sa Mandawi. Tulo ka lalaki ang luwan sa maong itom nga motor nga wa mag-helmet apan nagpurong ug white plate number ang ilang motor. Unahan sa may San Miguel sa Mandawi, na ining overtake nako nga motor nga dunay backride nga tulo. Duha ang backride subalit tulo ang pasahero tanan. So gisinggitan ko nila og kalbo. So wala lang to sa akong mind. So sige na kong padagan, pag-abot din ha dool sa tungod sa may flyover sa Subang Dako, na overtake na pod ko nila pero igo ra silang ning labay. Gibaliwa ra kini niya apan nakalitan siya diyang gipusil na sa mga lalaki nga mitupad sa ilang motor sa wang bahin sa iyang van sa Maidan MJ Cuenco. Milapos ang bala sa bintana sa front passenger seat ug nakalingkawa si Donoso. Pag abot niya unahan sa Big Enterprises, wa na ko kabantay nga ning tapad na dai sila diri sa akong sakyanan kay abri raman ang left side sa akong mirror. So ning singgit sila og upaw. Pag singgit og upaw, dungan ang buto. Ano sa tanan, pasalamat gyud ko sa Ginoo nga daw na pay angel nga gipadala ni Lord nga nagproteksyon sa ato ha. Muna og unta si Donoso bitbit ang iyang service firearm ug magpatabang sa gwardya sa mga establisamento sa dapit apan nakahukom na lang siya sa pagpa-blotter sa Cebu City Police Station 4 sa Barangay Mabolo. Dako ang pagtuon ni Donoso nga gitripingan ra siya sa maong mga lalaki kay wa gyud siya'y kontra. Wala ko'y nadumduman nga na ako'y tao nga nakaaway. Sa akong tanaw atong sitwasyon ganina murag tripping lang to nila. Kay gani dili man lang kay ako ra ang sakyanan nga ilang overtakean. Mo simplang sila. Daghan man sakyanan nga ilang overtakean pero murag ang ako sigurong gupit mo ilang nasuyaan kay nagpakalbo manggod ko. Daling ni Mando og roadblock si Station 4 Chief Hartzel Villedo apan wa madakpi ang mga suspect tungod sa kadaghang lutsanan sa ilang lugar. There are many exits there. Pwede sa Hippodrome Access Road, pwede straight sa Lorega, Maxilom. So ato ang i-verify dito kung asa gid siya. If we could be determined with the CCTV kung laos pa gid siya or whichever direction he took. Padayon pa nilang giimbestigar ang maong hitabo, pinaagi sa pagtigom og mga ebidensya ug mga testimonya, pagsuta kun unsa gyud ang motibo sa pagpamanhig. Dunay CCTV sa dapit nga gituuhang iya sa syudad, mao nga makigalayon sila sa Cebu City Disaster Risk Reduction and Management Office sa pagsecure sa ilang CCTV footage niadtong orasa. Samtang mipasalig ang Cebu City Intelligence Branch nga mutabang sa investigasyon ug gani ilang ipaubos sa background check si Donoso. Usap po na part sa yung threat assessment kung naapod ba. So we will be backtracking sa mga kanya kung sa mga insidente na itabo una pa siya na-encuentro which is deep sa ako kang dili na mao kung initially kung gibugal-bugalan mo na siya that is granted tabo kumbaga. Si Police Regional Office 7 Director Prudencio Tom Banyas, buot pa isplika ron si Cebu City Police Office Director Noli Romana kung nganong way nakadeploy ng mga pulis sa maong dapit atul sa hitabo. I will call the attention of the city director on that matter. Bakit that maaga na gano'n yan walang bakit walang mga pulis na nakikita doon sa area. Andrea Patenya, News 5. Gipasaka na sa korte ang mga kaso batok sa mga pulis sa Highway Patrol Group nga suspect sa pag-ambush o pagpatay kay Attorney Noel Archival og mga kauban. Sa kaso nga gipasaka sa fiscal, way piyansa nga girekomendar alang sa tulo ka mga akusado nga nagatubang og mga kasong multiple murder o frustrated murder. King Perez, Sugin Limi.
Butpog nga ni Atty. Inocencio de la Serna Jr. ang pag-issue og warrant of arrest sa korte batok sa iyang kliyente nga si Senior Inspector Joselito Lerion. Usa ka motion for judicial determination of probable cause gisangat ni Atty. de la Serna sa Argao RTC Branch 26. Bit-bit usab ni de la Serna ang susamang motion gikan sa abogado ni Senior Superintendent Romualdo Iglesia. Although there is real and valid grounds, but we have to go through the process and amo na lang itong biyaan, and then we will proceed now and look forward to the next process litigation. Karong adlaw na lang at any time abot naman to ang process server sa Provincial Prosecutor's Office, inig-file aning niya didto sa information, automatically we will also file these motions nga among paungong sa korte. Pero once it is filed, katugdan na dyan sa korte pag issue sa warrant of arrest. Sa tulo ka mga akusado, walay susamang motion nga gisangat alang kang PO1 Alex Bacani. Gipasaka sa piskalya sa korte ang sumbong multiple ug frustrated murder batok sa tulo ka pulis nga kanhisakop sa Highway Patrol Group 7. Gideny ni Lapu-Lapu Deputy Prosecutor Jesus Rodrigo Tagaan ang mga gisangat sa mga akusado nga nangayo sa iyang pag-inhibit sa pag-imbestigar sa sumbong. Actually, I was really hoping mo inhibit si Fiscal because ako nang nasulti, both parties were questioning his resolution. Maliban ni nga dunay katakos ug dunay kaisog si Fiscal Tagaan sa pag-deny sa kanilang motion labi na sa inhibition kay kato klaro kay nga paglangay-langay lang sa kaso. Ang kaso ana nakaron sa mga kamot ni Judge Maximo Perez sa Argao Regional Trial Court Branch 26. Sa lima gipasakaan og sumbong, wala giapil og kiha sa piskal sila Chief Inspector Eduardo Mara ug Senior Police Officer 4 Edwin Galan. Apan mato ni Private Prosecutor Attorney Democrito Barcenas, nagtinguha sila nga malakip gihapon pagkiha ang duha ka mga pulis. We are satisfied so far na na-file ang kadaghanan sa mga respondents. Bisan pa nga hingpit na nga gisangat ang mga kasong frustrated ug multiple murder batok sa tulo ka mga sakop sa Regional Highway Patrol Group diri sa Argao Regional Trial Court, hinabiyon niya sa mga abogado sa prosekusyon ang mga banay sa mga biktima sa maong krimen sa planong pagpabalhin sa pagdungog sa maong mga kaso gawa sa kalungsuran. There is a probability kay for the security complainant, witnesses, the lawyers of course, well, it is their recourse, but siguro there will be no cogent reason nga nganong ibalhin man nga mao man ni ang RTC Argao has the jurisdiction of handling the case. At any forum and anywhere, we are ready to defend the rights of our client, and we still further believe that because two of them are already absolved and we can absolve the remaining. King Perez, News 5. Nasikop na gyud ang gihulagway nga idlas nga drug pusher sa Barangay Kasili, Dakbayan sa Mandawi kagabi. Gani suway kining bidagan apan nakuptan sa mga pulis. Ray Pasaporte, Sugin Limi. Wa makaugpo ang gihulagway nga idlas nga drug pusher dinhi sa Sitio Kapasanan sa Barangay Kasili, Dakbayan sa Mandawi nga si Bobby Mindaros, 35 anyos, dihang nadakpan atol sa buy-bust operation pasado alas 11 kagabi. Gipalitan og usa ka paketing shabu si Mindaros nga nagbalor og 200 pesos. Suway kuno kining midagan aron muikyas apan nakwilyuhan sa mga pulis. Gawas sa nakuha sa buy-bust, nakuhaan sab nig 7 ka gagmayng pakete sa shabu ug drug paraphernalia. Taud-taud nang namaligya og shabu si Mindaros sa ilang lugar og bag-uhay pang nibalik kay nilaylo kini human nadakpan sa kapulisan ang laing drug poser sa lugar ni adtong buwan sa Hulyo. Atol sa operasyon, nabantayan nga daghang lookout ang subject. Sa unang tan-aw sa ibabaw nga bahin, di mailhan nga dunay namaligya og shabu kay unang makit-an sa mga tao kining shop apan kun mulipot kaluyo. Anaara ang kamalig nga gihimong ripakanan ingon man suyupanan. Wa mo ko yung kuan ni balik yun, ni kuan lang. Gamit lang. So, ipadlong ko nila kuan sir pisyo. Dali yan, ipalitan mo kalagay sa ito ko na maligya. Wa mo ko kuan siya. Basig katong kuan kauban. Berkada. Asa to kanang nadakpan. Wa nang dagan. Mabuta na sa level 3
nga kuan. Di man kami pero di man kayo dako jud nga puso sir. Iya lang plastada kayo. Taud po ni sa nga kuan. Daghan na kay reports ba nga kuan. Maski makita to diri katag lang mga ginamitan sa. Nadakpan sab ang igsuon ni Bobby nga si Joel nga usa ka mekaniko ug ang silingan nila nga si Carlo Tudtud. Uma ko labot sir, siya diyan na siya nag ako ipatabang-tabang niya. Amot nga tungo sa sul, nga siya gikuha. Pero ako dira jud ko sir. Nag-ayo ra jud ko sa motor. Kuyawan mo sa tanang kon, ginagutas kuan gud. Nagkuan mo siya kuan plastic dia sila. Plastic sa. Ana bang kuan. Muro. Sulan na ng kuan bitang. Nasayran nga ang amahan sa dinakpan, usa ka tanod sa barangay. Iyang nasayran nga tigamitan ra og shabu ang iyang anak. Lugan ako simpad ko sila nga ila gamit ra mo na siro may ganong miligya sila no. Ang dami ni. Kinala. Ipemang mga musik gamit din ng kadaot ginas ko lagi. Sekarang mga buang mga tao ng kasi laban na ba. Ray Pasaporte, News 5. Bisan pa man sa temporaryong kagawasan sa gingong Regional Secretary sa CPP-NPA nga si Roy Erecre, wa mabala kanini ang Central Command gani na ginaot sila nga moatubang si Erecre sa hearing karong Oktobre. Andrea Patenya, Suginlimi. Wa mabalaka ang pangu sa Central Command nga si Major General Nicanor Vivar sa pagpiyansa hinungdan sa temporaryong kagawasan sa Secretary sa Regional Committee sa CPP-NPA Central Visayas nga si Roy Erecre. Gipriso si Erecre sa Bohol District Jail human madakpi niadtong Mayo 7 sa Davao City. Niadtong Biyernes mibayad kinig 456,000 human gitugutan sa korte nga mopiyansa sa iyang upat ka kasong giatubang. 16,000 pesos ang iyang gipiyansa sa kasong simple rebellion sa RTC Branch 25 Danao City, 200,000 pesos sa kasong frustrated murder sa RTC Branch 64 sa Gihulingan City, Negros Oriental, laing 200,000 pesos sa kasong rebellion sa RTC Branch 63 sa Bayawan City ug 40,000 pesos sa Branch 49 sa Tagbilaran City. Kay numduman nga si Erecre mao'y gitudlong responsable sa mga pagpamanhig ug pagpatay sa mga sakop sa gobyerno ug mga sibilyan sugod niadtong 1990s. Apan mato ni Major General Vivar, wa siya masagmuyo sa hukom sa korte nga gitugutan siya sa pagpiyansa kay iya man kining katungod. Apan panawagan lang niya nga mutunga kini sa iyang hearing karong Oktubre 7. And he has to attend. He has to attend this meeting. And of course, may supporter din naman si Mr. Erecre na pinaglaban nila na magkaroon siya na makalabas siya through bail. Ngayon, siguro sila din ay asking them na on October 7 na magkaroon siya ng hearing, papuntahin nila si Mr. Erecre para naman sa ganon ay maipagtanggol niya yung kanyang sarili under the rule of law. Wa sa mahadlok ang CENTCOM nga mubalik pagkaaktibo sa rebelyon si Erecre kay under control na kuno nila ang kadaghanan sa mga dapit dinhi sa Visayas. Yung paglaya po niya pansamantala ay hindi nangangatwiran na lalakas yung kanilang grupo dahil konturado naman po natin ito. At tulad nga po nung sinabi ko nung una na even the people of Visayas will not allow that. Hinuon giangko ni Vivar nga posibleng dunay dakong personalidad nga mipaluyo karon ni Erecre ug mitabang niini sa pagpiyansa apan iyang gipasalig nga di nila tugutang bupahigayon og balik og mga extortion activities ang mga NPA aron pagbawi sa maong gibayad nga salapi. Hindi po tayo dapat matakot diyan dahil sabi ko nga po kami hindi kami papayag, puprotektahan namin kayo at sana tayo rin po lahat ay makisama sa atin. Tayo po lahat ay dapat na magtulong-tulong upang hindi maging gano'n ang labanan. Kasi, well, I'm not saying kung saan niya kinuha yung pambail niya o kung saan man niya kinuha yan. Pero kung yan po ay kukuhanin sa taong bayan, palagay ko po lahat tayo hindi papayag. Andrea Patenia, News 5. Hepe sa kapulisan sa rehiyon miawhag sa publiko sa pagtudlo kanila sa mga pulis nga adunay kadudahan nga kaadunahan. Kini kabahin sa ilang kampanya sa gimando sa DILG nga lifestyle check sa mga sakop sa kapulisan. Andrea Patenya, Suginlimi.
Mipadayag og official statement si Police Regional Office 7 Regional Director Prudencio Tom Banyas pagpadayag sa ilang padayong pagsuporta sa liderato ni Philippine National Police Chief Director General Alan Purisima taliwa sa mga kontrobersiya nga giatubang niini karon. Gipasakaan sa grupong The Coalition of Filipino Consumers ug kasong plunder, bribery and graft sa Office of the Ombudsman si Purisima tungod sa giingong pagpamakak niini sa tinuod nga kantidad sa iyang mansyon sa Nueva Ecija ug sa pagdawat og suborno alang sa renovation sa iyang headquarters sa Camp Crame nga gitawag og White House. Di na buot mo komento si Banya sa kaso nga giatubang sa ilang labaw apan iyang gipahibaw nga bisan pa man sa maong kontrobersiya padayon nilang gisuportahan iyang mga direktiba alang sa PNP organization. The men and women of Police Regional Office 7 strongly support the leadership of the current Chief of the Philippine National Police as well as his staunch program against all forms of criminality and against all illegal activities of our own personnel. Gani gibutyag ni Banyas nga usa sa mga magpamatuod sa partisipasyon sa PRO7 sa anti-criminality campaign ni Purisima mao ang pagdawat nilang pasidungog isip No. 1 Police Regional Office nga dunay labing daghang nakumpiskang droga sudlang sa 3 ka buwan. Hinuon gyang ko ni Banyas nga nasagmuyo siya sa nagkalain-laing kontrobersiya nga giatubang karon sa mga opisyales sa PNP sama sa pagkalambigit sa ilang mga kauban sa korupsyon, pagpangilkil ug sa mga krimen. Iyang gipasalig nga taliwa niini magpadayon ilang pagpanerbisyo ug ilang paningkamutan nga maibalik ang pagsalig sa publiko kanila. We assure the public though, especially the community here in Central Visayas, that we will not break the trust you have bestowed upon us and which we have worked so hard to earn. We rather urge you to continuously support our campaign against all forms of criminality and illegalities, especially against illegal drugs. Subay sa gisugyot ni DILG Secretary Mar Rojas nga lifestyle check sa mga sakop sa PNP, iyan ang gitahasan ng Regional Intelligence Division sa pagsumitin niya og mga ngan sa mga pulis nga dunay kadudahang lifestyle aron unahon nila pag-imbestigar. Nangayo sab silang tabang sa komunidad sa paghatag nilag tips sa pagtudlo kanila sa mga kadudahang pulis. Kung maila na kung kinsa ning mga pulisa, imbestigaron usab nila ang mga sakop sa pamilya niini. We have already directed concerned divisions to beef up and hasten the investigation on those who may be guilty of ostentatious display of wealth and to those who might be proven or suspected to have begotten properties from ill-gotten wealth or illegalities, so that we may be able to file the appropriate cases in the proper court. Dugang ni Banyas, nakasumiti na sila sa ilang Statement of Assets, Liabilities and Net Worth kung sal-en ug iyang gipasuta karon kun duna pa bay mga sakop sa PRO7 nga wa makahatag sa maong requirement. Andrea Patenia, News 5. Sayon na lang unya pagpahibaw sa kagamhanan sa lalawigan sa Sugbo sa ilang mga pahimangno hilabi na sa panahon sa katalagman ug emerhensiya kay gi-activate na ang ilang infoboard text blast. Ryan Sorote, Sugin Limi. Opisyal nga gitun-over ngadto sa Kapitolyo ang Infoboard nga usa ka web-based messaging service nga libreng gihatag sa Smart Communications. Pinaagi niini daling makasend og mga SMS kun text message ang Kapitolyo sa ilang mga key personalities sama sa mga mayor, disaster officers, information officers ug Department of Education supervisors alang sa mga pahimangno. Daling masend ang text message kay sa normal nga group messaging kay web-based kini pinaagi sa usa ka text blast. Gigamit na ang maong kahimanan sa ubang mga local government units sama sa Albay nga na problema karon sa Bulkang Mayon o sa Southern Leyte. Dunay mga trained personalities nga mauray maka-access ug makasend og text blast gamit ang Infoboard sama sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office o Provincial Information Office. So it's different messages for different communities based on a hazard assessment that was done beforehand. But what that example shows is that this kind of communication tools works really best when it is part of a disaster preparedness organization with a plan.
Giandam na karon sa Kapitolyo nga mahimong kabahin sa disaster plan ng Infoboard alang sa komunikasyon. Limitado hinuon ang makadawat sa text blast gamit ang Infoboard kay doon na ray gihatag nga SMS allocation ang Smart nga 30,000 matag buwan. Kinahanglan pa sab ma-register sa system ang bot makadawat og text pinaagi sa Infoboard. Matod ni Governor Junjun Davide nga ilang paningkamutan nga ma-integrate sa ilang panagamhanan ang maong inobasyon aron maggamit sa tanan. One component in communication, kini Infoboard. Gamit kini nato labi na gyud sa mga disasters. And kami po dire sa provincial government amo po paningkamutan nga ma-train ini how to use the Infoboard. Grabe na kaayo ang inobasyon sa itong teknolohiya karon. Gani pinaagi aning simple nga cellphone nga makadawat og text message, mahimo na makapangandam nga atong lalawigan sa nagkadaiyang makatalagman. Apan ang labing importante sa tanan, maong text message nga madawa sa itong makaigsuunan panahon sa katalagman nga makaluwas og kinabuhi. Ryan Sorote, News 5. Gilauman nga sunod session sa Cebu City Council, mapresentar na ni Consel Jerry Carillo ang Patients' Rights Ordinance. Leslie Caminada Vistil, Sugin Limi. Gisugda na og hanay ni Consel Jerry Carillo ang iyang planong ordinansa nga patients' rights. Gawa sa pagvideo atol sa bisan unsang procedure nga buhaton sa mga medical practitioners, iyang gilakip sa mong ordinansahon ang detention sa mga pasyente nga di makabayad kay mao kini ang kasagarang mahitabo sa mga tampalanan. Iya kini gilakip aron dunay laing pamaaging buhaton ang tambalanan kung ugaling duna pay outstanding balances ang ilang pasyente. Sa mga pasyente, no? Nga di kabayad, no? Ilang kuan. So doon ako yung mga data ato nga atong ilang gisulti. So ako itong i-collate, no? Para makaibaw sila nga this is part, no? Of the rights of the patients, including detention of the patient, no? Tumong ni Carillo nga sa umaabot regular session sunod semana, ipresentar kini sa mga nagduma sa mga nagkadaiyang tambalanan sa Sugbo aron madungog ang ilang habig. Angay sab kunong madungog ang habig sa mga nanag-iya og establishmento aron magkahiusa ang konseho ug ang mga nagdumala sa mga hospitals. Their views will be obtained, no, through a public hearing, but we will assure them that they will be given a process. Their views will be heard. Leslie Caminada Vistil, News 5. Walay sumbong nga gipasaka batok sa mga magtutudlo ang pamilya sa tulo ka estudyante nga nangaanod sa baha sa Linutod River lungsod sa Argao. Batod sa hepe sa Argao Police Station, Police Inspector Alejandro Batubalanos nga igo ra nangayo ang kabanay og police report sa maong hitabo. Sa gihimong investigasyon sa Department of Education, ilang nasuta nga walay sala ang mga magtutudlo sa naitabong aksidente. Siguro sila nangayo police report for the hinabang daw sa DSWD. I don't know sa DepEd of the conduct pa sila investigation para dito sa mga criminal case wala pa ginido ng parents gikan sa pagkahitabo. Gituki pinagi sa usa ka forum ang kalahian sa pagpangomentaryo og sa balita kini human sa naobserbaran sa mga veteranong journalist nga nahimo na kining practice subang istasyon karon og pamantalaan. Ryan Sorote, Sugin Limi. Karong mga panahona, daw uhaw sa impormasyon ang katawhan kay socially concerned ug mas kritikal na ang publiko tungod sa citizen journalism gamit ang social media. Hinungdan nga seryoso nga problema ang giatubang karon ang natad sa pagpamalita kay sama og sa giusa na ang mga komentarista ug ang straight news reporters nga maglahi man unta. Ang trabaho sa mga komentarista ang pagtuki sa mga nagunang issue sa katilingban na dunay opinyon ug spekulasyon. Ang mga straight news reporters ang musuwat og mga balita base sa factual details nga gipang-verify o gisuwat nga balanse ug way gidapigan. Mato ni Cebu Daily News publisher ug Makluhan fellow Eileen Manggubat, ang paglakip sa mga komentaryo sa balita ang gyud untang likayan tungod sa kalibog nga mamugna niini. Ang isab nga i-identify nga ang gi-broadcast sa radio ug TV ug ang gipang-publish sa pamantalaan usab ka komentaryo o balita. So I can see sometimes where the public gets confused and they think that the loudest practitioners of media, who may be commentators, are the only kind of journalists out there, which is not true. Managsama ra unta mga ethical practices nga angay sundon sa mga komentarista o sa straight news reporter sama sa pag-verify sa mga taho,
paghimo sa usa ka report nga balanse ug subli nga pag-verify niini. Suma sa veteranong war reporter nga si Ed Lingaw, mas prone sa mga practice ang mga broadcast journalists. Well, ideally malinaw sa atin 'yon na may distinctions dapat as newsmen. Pero in reality tumatawid. Lalo na sa, for example, television tsaka sa radyo, lalo sa radyo especially. Kung magpadayon ang maong paagi, inanay nga dauton ang integridad ug imahen sa usa ka media outlet. Well, I mean, the bad effects is that when news reporters and our credibility is undermined because we are taking one side or another, and that will, affects our newspaper. It affects the credibility of the news, and it just reinforces the fact that news is not valuable, and it is very valuable, more so ever now that we have the internet Tower of Babel. Kasagarang naminaw nagtuo nga komentaryo ang gibuhat sa matigbalita. Apan tinuod di ay, mao nga ang mga straight news reporters mo'y nagsuwat sa balita, samtang ang mga komentarista mo'ng mutuki o mga komentaryo. Silang Professor Kim, Manggubat ug Lingaw, mao mga guest speakers sa gipahigayng media forum nga dunay tema nga The Relevance of Journalism Ethics in a Changing Media Landscape nga gipahigayon sa University of San Jose Recoletos. Ryan Sorote, News 5. Doon na tayo inspiring nga story. Mo ba, Glenn? Sa mga karakter nga atong nailan pinaagi sa mga storya nga atong gipakita karong adlaw, nay usa kanila nga naningkamot nga magpakabuhi sa tinarong nga paagi. Ang iyang istorya, Glenn, siguradong makahatag og inspirasyon sa tanan ug kalipay kay ang iyang racket sa kadalanan dunay pakapin nga entertainment value. Atong ilailahon si Tubig Jess. Tubig Jess, ang bonggang water vendor. Sugin ni Andrea Patenya. Usa ka ordinaryong tinunaan ang 19 anyos nga si Jay Comer Teberio. Lunes hangtod Sabado, dinhi siya magyampungan sa University of Cebu Main Campus, isip second-year college student, sa kursong Education major in Music, Arts and PE kun MAPE. Di sama sa ubang estudyante nga gamito ng ilang libreng oras sa paglakwatsa, lahi si Jay, kay panginabuhi ang gigahinan ni ini og oras aron makahuman sa pag-eskwela. Kay half day ra siya matag MWF, inighuman sa iyang klase, muuli dayon siya sa ilang panimay dinhi sa Barangay Careta. Ang iyang school uniform ug ibilin ang school bag, dayon kuha sa iyang mga props alang sa iyang costume transformation. Mulakaw kini padung sa ilang gamay nga pwesto sa may A. Soriano Avenue, kundi inaninda ang iyang inahan nga si Flor. Magbutang siyag puwang nga lipstick sa wait ug aping. Magbutang og dakong aom gamit ang pentel pen, magsulub og ID nga dunay dakong hulagway niya, magbutang og dakong buwak sa iyang dunggan sama ni Marimar, magpin og scarf sa t-shirt ug musulob sa iyang kao nga giadornuhan og mga orchids. Sud lang sa pipila ka minutos, mu-transform na si Jay gikan sa pagka-seryosong estudyante sa buntag ngadto sa bonggang water vendor sa hapon hangtod gabii. Oh my goodness, Mama! Wow! Tubig! Oh my gosh! Naku naman, Mami, kasi tubig lang, Dragis, tubig. Palit na mo sa kong tubig. Isuro ni Jay ang bottled mineral water siyang inahan sa makalingaw nga paagi aron mas makadani og mga customer. Tubig! Yes, hello! Tubig! Tubig! Mato ni Jay, grade 6 pa lang siya dihang nagsugod sa pagpamaligya og tubig mataghuman sa iyang klase aron makatabang sa iyang mga ginikanan. Bisan og bugal-bugalan siya tungod sa iyang itsura, wa kini niya igsapayan. Magbutang kong ani para ang mga tao maengganyo or kanang mawala ilang problema tungod lang ani or sa ako ang kanang bisan usa akong gipanood kanang sulti na malipay nga sila niya magkito-kinto mga anak ko, ma'am. Yes. Dili ma'am, di ko muuwaw ma'am kay kini tarong man yung panginabuhian. Di man ko nangawat, wala mo ko nagibuhat na bati, puros man nindot. Siya digod siya maglakaw-lakaw, hindi kaabot sa balay. Magtuon siya.
maningkamot gud siya basin makahaman ko siya sa M14 ko magamay score so hindi na ko siya manitag tubig. Basin trabaho na siya. Manini na ko giingnan nga ay gud pagkaan maningkamot gud at may tinabangay gud mi do basin makagraduate siya. Kundo na may mga musaway ni Jay, mas daghan ang nakadaig og nalingaw kaniya. Gani, misikat siya sa social networking sites tungod sa makadasig na storya sa iyang kinabuhi. Nailhan na si Jay karon sa ngan nga Tubig Jess. Oh, malingaw kayo, may kay komedyante man kayo. Mawain yung kakapoy? Oo. Kadaghanan sa mga magtutudlo o classmates ni Jay, bagurang nakahibaw bahin sa iyang racket sa kadalanan matag human sa klase. Gihulagway nila kini karon nga usa ka inspirasyon. Believe ko niya kay bisag ka nang inana siya ka nang naninda siya tubig para sa uban kay gamay ra kay na pero para niya is very big thing na kayo kay manay mer nagpaskwela niya may nagsustain sa ilang mer daily life. Nakain ko kanang porsigido jud siya mohuman sa iyang pagskwela. He is very cooperative, very diligent and in studios. And then he has a potential to be a good leader someday kay mo raise masyaghan, mo act man siya, mo volunteer, and then he is a jolly person and he is one of the inspiration among all UC students in the College of Education nga makaingon tag poverty is not a hindrance for success. Sa 2011 survey sa National Statistics Office, dunay natala nga 6.2 million ka mga out-of-school youth dinhi sa Pilipinas. Kadaghanan ning maong mga kabatan-unan miingon nga ang kakabus maoy nag-unang rason kung nganong niundang sila sa pagtungha. Mato ni Jay, way butang nga makapugong niya sa pagkabuot sa iyang mga damgo bisan pa ang kawadon. Eskwela jud mo kay ang pag-eskwela na kuan jud ka nang ikahuman nato makabot atong mga pangarap ug makatabang ta sa atong pamilya. Ya di jud ta mahunong bentas dili pa natupad ang ating mga pangarap, ma'am. Kunya kailangan never give up jud. Letter N is a big N. Never give up. Andrea Patenia, News 5. What an inspiring story, Glenn. I like the fact that he said that bisan ato ra yang trabaho di siya mauwaw. Because considering that a lot of the kids now mauwaw and enter into mga crimes, here's a guy who works hard to go to school. I hope everybody will be encouraged to do the same thing. Mao ni ngayon nga magdaghan. Mo gyud, Glenn. What a very good story. Iyang motto in life, never give up. Exactly. Don't ever give up. Before we end, we'd like to greet ang station manager, Boss Carla Quintanar. Happy birthday. Happy birthday, Carla. Ug may you have more youthful and dynamic years. Yes. Enjoy your day, and we are very blessed to have you as our station manager. Thank you very much. Maugkadto ang mga balita sa Aksyon Bisaya, kini si Glenn Soco. Mosunod ng Action Prime. Daghang salamat. Ako si Georgia Herrera. Bisan asa, bisan kanusa. Kapatid, kay di lang kutob sa balita. Aksyon!